Mga lugar sa syudad sa Sugbo nakasinati og grabing pagbaha ug pagdahili sa yuta tungod sa kusog nga pag-uwan nga miabot og 2 ka oras kagahapon. Makita sa Hulagway ang usa ka agianan nga gibahaan, moabot sad hapit sa tuhod ang tubig baha. Sa laing Hulagway, makita ang usa ka puloy-anan nga natagakan og dakong bato. Naangol si Ferlisa Aligado samtang siya nang labak kagahapon. Gidala na si Aligado sa Cebu City Medical Center aron matambalan. Pitusab ka mga gamayng pagdahili sa yuta ang nasinati sa mga dan sa sityos Canaas ug Tipoloville sa Barangay Guadalupe. Mibabagsab ang mga debris sa mga dan sa sityos Bangkal, Ginsaugon ug kay Mituhan human midahili ang yuta sa Sapang Dako. Samtang usa ka 10-footer cargo container ang natagak sa sapa sa Barangay Sapang Dako human kini madala sa kusog nga hangin ug pag-uwan. Ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nihangyo na sa napo ka mga pamilya nga nagpuyo dol sa sapa nga mohawa sa lugar nga gikonsiderang danger zone. Gilimpyuhan na sab ang mga agianan nga apektado sa landslide apan ang mga opisyal sa CDRRMC o sa mga barangay mikordon gahapon sa mga lugar og nagbutang og mga warning signs alang sa mga mangagi.